Sa dihang may desisyon ko nga mosulod sa seminaryo niadtong ni sulti kog sugod sa akong pamilya mga May 1994 ako silang gimiting, nagtuo sila og magminyo nako. Nya niingon dayon ko nila nga na ako'y plano nga mosulod ko sa seminaryo. Nya murag nasyak ang tanan, nya kay ako masay breadwinner sa among pamilya, niuyon rapod sila. Pero ang akong amahan nga atong panahon na 5 na katuig nga half body paralyzed, mauray ni sulti si Papa Sibero. Anhing Papa Sibero ningon siya, unsa naman lay among kinsa naman lay mo pakaon namo nga ika may nangita na mo pagkaon matag adlaw. Nya ningon ko ang Ginoo nay mag-igo ana pa. So ang ako sang maguwang laki paralyzed pod atong panahon na. Amo to, pagkasunod tuig ato sud ko sa seminaryo, wa mamatay sa gutom ang akong papa, namatay sa atake. Nga ako sang maguwang hantod karon buhi pa. Nga ako sang mama wa mamatay sa gutom, namatay sa diabetes kay nasobra ag kaon. Kining pagkaon di gid ni maoy angay natong kabalakan. Wa gid untay mabalaka og pagkaon, isulob og balay kapuy-an nato. Kaning gitawag natog mga basic needs sa kinabuhi: food, clothing, shelter. Gitsulti ginas Ginoo ay mo kabalaka ani. Nya kita ra ba sige tag kabalaka ani. Ilingay mong tupad na wa ka mabalaka aning tulo. Daghan kay nabalaka nato pagkaon, isulob og Pinoyanan. Daghan kay diri padana to suwat, tabangi ko sa akong gipuy-an, Father, ana. Ayaw lagi kabalaka ana. Ang among balay pag biya nako padong sa seminaryo, wa toy doorknob, higtan lagpisi iniglakaw namo. Wa mi refrigerator, way TV, way salasit, wa gani mi kanang unsay tawag anang stove na kanang ana-anaon pare ani dinhi. Ang among bintana sad duhara maoy dunay jealousy o tulo ba to katong atubang sa karsada. Ang ubang bintana sako na lang mo'y gibitay. Sa akong 7 katuig, hapit mo 8 katuig nga pagtrabaho sa land bank, nga niinding ko marag officer na kunuhay ko, maura gito'y akong nahatag sa among pamilya. Ana, unsa man to, failure o success? Taka lang mo kamoy puyo atong kinabuhi pati lisura sahay pa wa na ko ikapliti ana. Pero wa ko mohunong pag-alagad sa simbahan, may doble na hinoon. Imbis member ako sa Legion of Mary, nahimo na noong kong officer sa Legion of Mary sa Curia sa Guadalupe. Imbis nga amo rang choir akong gihandulan, ako na nooy naghandle sa tanang choir sa Guadalupe. Ako na ilang gitawag og coordinator. Imbis nga wa ko'y apil-apil atong basic Bible seminar, mo atin ra ko ba kay mo magpa-seminar, usa na hinuong kustig seminar. Ana, ako na mo igisaligan anang si Simple naripas pastoral council, ni-increase ang akong kanini ang pagpangalagad sa simbahan, taliwala sa tumang kakabos o tumang kalisdanan. Duha ka masakiton, akong papa o akong maguwang pulos paralyzed. Ang ako sang maguwang babay paralyzed po pamilya, ako sa igasigig tabang nahangtod gani karon paralyzed pa man gyud. Ana, sige tabang nya nakatabang-tabang sa kusuban namong mga kauban nga nag-eskwela pa, kauban namo grupo aron maka lampos sa ilang pag-eskwela.
ginagmayng tabang. Nya nagyapon ko'y uyab ato, na-maintain na ginanako tanan. Sa may nganong naingon ato man, tungod kay matud pas Ginoo diri, pangitaa og una ang gingharian sa Dios ug ang tanan idugang kanimo. Ang tanan. Kanus aman ta makafeel nga naa na nato ang tanan. Anus aman? Kung mawa na ng kabalaka, lingiyay mong tupad, ingnawa na kay gikabalakan ron. Naa pagani ng kabalaka, pasabot, wa pa nimo maangkon ang tanan. Yan si Kristo, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Pasabot, pangitaa ang gingharian sa Dios ug ang tanang kabalaka mawara na. Ingon ni siya, tanawa ng mga langgam, nabalaka ba na sila kung sa ilang kanon? Nabalaka wa? Wow, sige rin naglupad-lupad. Naaragin na sila makaon, wag na sila magtanom, wa na sila magbugwal, wa na sila mo trabaho opisina. Kanang mga sagbot, kanang mga bulak, mga tanom, nabalaka din nag-unsay ilang imnon, unsay ilang kanon. Wa, sige rin nagtubo diya, mamatay ra ganin na ikataw-tauran. Kita pa ba nga matod pa ni Kristo, labaw kay tagbili sa mga langgam, labaw kay tagbili sa mga bulak o sa mga balili. Muna, kung mawagtang ng atong kabalaka, pasabot, naa na nato ang tanan. O kinsa may makapawagtang sa kabalaka, kinsa man ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili mo pwede mo alagad sa duha ka masters. You cannot serve two masters. Di mo makaserve sa Ginoo o sa salapi. Dinhi mangkos kalibutan, dunay duha nga nag-contest sa pag-convince nato pagwagtang aning atong kabalaka. Kinsa man, ang Ginoo ug ang kwarta. Muingon dayon ta sa tong hunahuna, sus og madato lang ko, din adjud ko maproblema sa akong pagkaon, din adjud ko maproblema sa akong kinabuhi, maka-abroad laning akong anak, sulbad kini among problema, di ba? Mao man ato. Makalampos lang kog eskwela, makalampos lang ni eskwela akong mga anak, wagtang gining ako mga kabalaka parte aning among pagpuyo. Tinuod na dili. Istoryahe, di na tinuod oy. Tanawa ang mga nilampos og eskwela, purti na noong daghanag kabalaka. Tanawa ng mga naka-abroad na dubli-dubli na noong ilang mga worries in life. Oh, tanawa ng mga ni graduate og ni pasar sa board exam na nga stress na hinuon sila karon kasagaran. Wadi ay pangutan ang mga maestra. Oh, so na stress oy. Kanang mga nilampos sa ilang mga career, either professional careers or sa ilang political careers or sa ilang business careers. Pangutan na. Di ba majority of them pulos gyud na nagka-problema karon, pulos mga mabalakon, galisod na ganig katog ang uban. Ngano man diha man misalig sa kwarta. Kanang kwarta mga igsoon, di na makahatag nato sa tanan, makapahimo hinuon na natong unsa man mabalakon. Kamo diyang galingkod na amoy kabalaka karon wa dako gamay. Okay, imagine na lang, tagaan ta mo gamayng imagination. Ikaw ron dihang galingkod, nagluklok ka sa imong bulsa or nasa imong bag na ay 1 million cash. Unsa imong bation? 1 million cash na aron na sa imong bag. Oh, mag-anam ka kabalaka, din aka musalig anang imong tupad kay basig ipanid-an ra ka. Ana, inikalawat nimo, kinugos gyud nimo imong bag,
Hasta pari di ka mo kumpiyansa sa pari kay basig na pasiplatan ang imong 1 million. Pero wa kay kwarta, wa ginaysod kwarta imong bag, ikalawat nimo biyaan ra gid na nimo diha. Wa jud kay kabalaka. Di ba? Na. Kana simple ra kay na nga example. Na diri sa unang pagbasa giwagtang sa mga Israelita, labi na ni Joas, di ba sa kahapon giluwas man ni Joas, nahimo siyang hari, bagong hari sa Israel, pero dito na sad sila ni simba sa mga pagano. Ang pagano kanunay nangitag kwarta, matud pa ni Hesus, ang gipangita sa mga pagano kwarta gyud, dungog, pagkaon, isulob, balay. Ang mga pagano sige pangita ni sunod man dito si Joas, ilang gipamatay ang mga propeta. Gisulong sila sa Assyria nga jutay ra kaig sundao, bisag 40 nilang daghana napildi sila sa gubat, napatay pagyud ang hari nga si Joas. Ngano man tungod kay wa na diha nila ang Ginoo. Simple ra kayo. Mao ni karon ako bitaw moingon ko kining ato rong gi-approve sa Congress nga divorce bill, kadtong atong RH bill, kaning gi-approve sa kalibutan, most country sa kalibutan nga euthanasia, balaod nga legal na ang abortion, balaod nga legal na ang same-sex union. Kining mga balaura pulos gini ni kontra sa balaod sa Ginoo. Pulos gid ni naghatag nato kunuhay og assurance aron malipay ta, pero tanawag unsay nahitabo sa kalibutan karon, samtang nag-anam na gyud kadaghan ang balaod nga ni kontras Ginoo nga atong giaprobahan, nag-anam sad og masakiton ang kalibutan. Sige nang gubat, taas kaayo og increase ang rate sa suicide, labi na gyud mga batan-on, kaning depression, kaning stress. Hapit tanang tao, perti na gyud ka mabalakon, stress na kaayo. Kinsa na malay nagpabilin nga relax, ang nagsunod sa Ginoo. Maura gyud na. Sige, lingay mong tupad na, musunod na tas Ginoo. Ingnawa. Kay magsunod ka sa Ginoo, inig-ingon nimo, wa na'y pagkaon. Unsa may itubag sa Ginoo, wa na kay pagkaon. Fasting and abstinence. Di ba? Ayay, okasyon man din sa pag-fasting. Dugay na raba kung wa ka-fasting. Salamat Ginoo, maka-fasting na koron. Di lipay ka, wa kay pagkaon. Natakta ka sa trabaho, wa na kay trabaho, wa na kay sweldo. Mahimo na kang pobre kayo. Igpangutanan ni mo sa Ginoo, sa tubag sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Agoy, mauna di ini gingharian sa langit. Karon kay gilibak man kas imong igsuon, gisaway man kag maayo, gilibak magmaayos imong mga silingan. Unsa may porti namang sakita, sige namang kag hilak, igpangutana nimo sa Ginoo, unsa may tubag sa Ginoo, bulahan kamong nagsubo kay kamo akong lipayon. Nindota no? Sige magsuyop imong bana, sige pakasa, sige pangabit, imo pang anak, mga tapulan kestanan, perti pag yung daghanag krimen gibuhat, mo suyop pag yun, mo pusir pag yun, perti na yung hitak ang mga sala sa imong palibot. Unsa may tubag sa Ginoo, inig pangutana nimo. Zaman. Ningon ang Ginoo, usba na sila, wag tangan ang ilang mga sala, pugsa na sila nga mag-usab sa kaugalingon, mas stress gyud ka diha. Ang tubag sa Ginoo, pasaylua og kapituan kapito. O niya kay sa ilang pagka-adik og sa ilang pagkabisyoso, mura na mag-ila kang patyon. Gihulga namang imong kinabuhi unsa may tubag sa Ginoo nga makaparelax kaayo. Unsa man? Wag mo kay bawo. Palit mo og lahat. Ang tubag sa Ginoo, moingon ra gyud ang Ginoo nga walay laing labing dakong gugma nga imong ikapakita gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Lay down your life for your
beloved. Wa na, relax na ka. Inigingos imong bana, pusilon ti ka. Maingon din ka, my greatest love. Pang! Boto na yun. Gasmile ka eh. Samtang nabuak imong nag-smile ka. Magsige kang ingon, till death do us part. Di ba? Nya, unsa man na, relax. Ang balaod sa Ginoo makaparelax. Ako bitaw sige kong ingon, Lord, mahurot ka ning mga slots karon. Ingon ning Ginoo, relax. Kay kanang nipalit og slot, mausa na sila mahimong relax. Ang wa nipalit, din ana sila relax. Ikaw, relax lang. Nya sultihi sila nga kung gusto silang ma-relax, palit mong slot. Ana. Bitaw. Testingin niyo palit og slot, kamong wa pa kapalit. Di ba ma-relax dayon mo? So ako mong i-update ha sa atong slot sa may ato rong sitwasyon. Gamay, daghan pa kitag makaparelax na to. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto na natay halin 26,430. Yan na apay 33,570 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Yan nga to sang special slot para ni Mama Mary, MMHD, para sa Kapilinya di Fatima, na natay halin 2,678, na apay 3,322 ka slots nga tag 1,000 per slot. Makaparelax gyapon eh. So gusto mong ma-relax, ug naa mo'y 1,500, palit mo aning duha ka slots. Usa ka slot, Mother Mary's Healing and Deliverance. Usa ka slot sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nya gusto ra mog usara kay mao ra imong ma-afford. Palit lang mog usa aning SBF DAG ba 500 or ari mo sa MMHD. Daghan kay nag-text nako karon, Father, kanang mupalit gid unta ko sa imong slot karon inig anniversary nimo karong adlaw ba. Pero month in pa man among sweldo pa der. Di pa man ko kapalit. Nako i-extend na nako hangtod June 30. Palit mong slot hangtod June 30. Nya ang ato sang DSAP open pasad. Og naamoy dako-dako dihang pundo na gusto mo share sa simbahan, 500,000 pesos ihatag na din ay ibiya o sa ibilin sa na din butangan pagin natog 25% interest per annum. So pakpakan nato ang tanang namalit. Salamat kaayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Higugmaon gid nato ang Ginoo mga igsoon, dili ang kwarta. Dinhi sa atong parokya sa akong 20 ka tuig nga pagkapari, dinhi muliman ako ka tuig, naningkamot gyud ko nga higugmaon nako ang Ginoo, dili ang kwarta. Ug unsa may nahitabo, makita kayo ninyo ang nahitabo. Kung mahigugma dayta sa Ginoo, dili sa kwarta, ang kwarta mahimong mapuslanon. Mahimong mapuslanon, makapanghatag tag pagkaon, makahimo tag Pinoyanan, makahatag tag mga tambal, makapaeskwela ta sa atong mga isig katao nga lisod kayo, ginamit ang kwarta. Makapalambo sa tas ato mga church facilities, ato mga dinhing lingkuranan, nya ato paning giplanuhan nga ipa-aircon na sa ning atong gamayng simbahan, nakatukod tag kumbinto, nakapabalit tag yuta, nakatabang patas daghang mga parokya, daghang institutions, religious institutions sa lain-laing mga lugar sa Pilipinas. Sa kagamay sa ato dinhing parokya, nakahimo ta na. Ngano man kay ang kwarta gigamit nato para sa planos Ginoo ug buhat sa Ginoo. Nakahimo sa tag network of friends, kamong tanan nga naa sa tibuok kalibutan nga nagsigig tabang nato dinhi, kamong mga online parishioners, ato ding pakpakan ang ato mga online parishioners. Praise the Lord.
nining akong last karon nga 4 years in my priesthood, dinhi ko naka-feel nga I am a priest for everyone in the whole humanity. Tungod ninyo mga online parishioners, wa ta magkita, wa ta magkahikapay, pero nagkaistoryahanay rata dinhi aning social media sa akong misa, sa mga humili, pero ang inyong mga bahandi inyong gipaambit dinhi. Ko siguro gyud ko tanan ninyo nga tinuod nga nipaambit, wa na sad kayo mo'y kabalaka. Ngay nipaambit nako nga usa ka asawa, portigyon niyang guula kay ang iyang bana lagi bisyoso ug karon niingon na nga biyaan sila. Sige siyag palit og slot. Nangutana siya nako, Father, ako baning pugnan akong bana nga mulakaw, nako ayaw pugni, pabawni og gugma. Iniglakaw ba, pabawni og gugma. Ug unsa may imong ipabawon nga gugma, ingna siya, I'm just here waiting for you. Ug imo kong biyaan kay mukuyog jud kanang laing babae, I'm just here waiting for you, loving you always. Mulakaw din ang imong bana. Unsa to na? Right hand, waiting for you. Kanang kantay na. Nya, ikaduha, ingon ko, isa di naman siya makig-communicate nako, Father. Di naman siya mo support nako. Communicate to him through Jesus and Holy Spirit. Kay ang Ginoo ug ang Espiritu Santo muuban gid na niya. Nya kun imong sigihag sangpit, mangita ra gid nag right opportunity to change the heart of your husband. Tingali dili dayon karon, basig mga 50 years from now. Ana. Di ba? Importante ayaw kabalaka. Pabaw ni gugma kanang imong anak, sige supak-supak nimo, ay nalang pagsigig yaw-yaw, tagain na lang naggugma, alagari na. Unang pasalamat sa ko sa akong 20 katuig pagkapari tungod sa ninyo ug labi na ning akong organisasyon nga dinhi nga atong among nahimo nga grupo namo kining COVID-G, kitang mga COVID-G na mugna nato ang basic natong principle nga epektibo kaayo, ang tatak AAA, ampo, alagad, antos. Complete kay siya. Nasa ko'y bagong tudluan ani karon nga gubot kay ilang pamilya, hapit na mo 20 katuig sila porti gubuta. So good na silang practice ampo, alagad, antos. Wa nay suguay, sige na lang inantosay. Karon sige nag-text nako, lipay kay may pader magpada pag mga video, lipay kay may pader pagka-epektibo gyud sa imong AAA. Sige na merong rosaryo, simba, unya inantosay, wa nay sinuguay, wa nay reklamuhay, pagka malipayo nila. Nako, seek first the kingdom of God. Nya asa mang kingdom of God? Ampo, alagad, antos. Para sa imong isig katao. Og anha diha, everything will be given to you. Unsay timailhan nga ana nato ang everything, wa na gid nang kabalaka. Ug naaman gamay na lang gyud kaayo. Dali ra kayong mawa. Mura na lang siya gabon or aso na usa lang kahuyop sa hangin, mawagtang na. Dili magsigi og ngol-ngol ang imong dughan, magsigi og bugat ang imong dughan, mawa ra dayo na. Basta di na ka mahigugma sa kwarta, mahigugma na gid ta sa Ginoo.